Mandaue City, busy na usab kaayo sa delivery sa election paraphernalia. Samtang mga teachers nga moserve sa eleksyon, nagkapuliki usab kay adunay giandam alang sa fiesta celebration sa syudad. Ang detalye ni Nico Sereno. Hugot ang seguridad sa Kabangkalan 1 Elementary School sa delivery kaganiha. Unang naabot ang mga ballot boxes dala sa taga City Treasurer's Office. Pagkataod-taod, naabot sab ang mga automated counting machines o ACM, lakip na mga battery packs nga dala sa taga Comelec. Sa maong eskwelahan mubutar ang taga Barangay Kasuntingan nga dunay 11 ka mga clustered precincts. Giapod-apod sab sa taga Comelec ang uban pang mga kagamitan sama sa checklist para sa mga teachers nga moserbisyo. Karong adlaw, gikumpleto ang pagpanghatod kay gamito na para sa FTS o final testing and sealing. 3 teams north, 9 teams sa north, then south ko, nasa sa central nga mga schools. Then target na mo gyud nga mahuman gyud ni siya og deliver karon ready for FTS tomorrow. Samtang sa Mandaue City Hall, naabot na sab ang mga official ballot. Gikan sa cargo forwarder, gitugyan kini sa taga City Treasurer's Office. 271 kakahon sa mga balota, tagsa kada clustered precinct ang nadawat. Samtang gihimo ang delivery, nakamonitor sab kining mga teachers sa Mandaue nga moserve isip electoral board. Apan kaganiha, busy pa sila sa pagpreparar sa DepEd Teachers Night himuon karong gabii. Usa kini sa mga kalihukan sa fiesta kundi ang mga teachers ang in charge sa programa ug mo-perform usab. Ang uban busy sa pagpangandam sa props. Ang mga teachers nagpanikad na sa eleksyon ug mamondo na lang sab kunudaan og pahuway karong weekend. Yes sir, ready na mi kay giandam naman sad mi sa Comelec na kuan sad mi nag-training. Do kay mi mahuman kay maghatod pa mi gato sa Comelec. Yes sir. So need jud mi og rest. Since we already had our kanang series of trainings, so this time kanang magsige na lang gid mi og reads amo ang mga katong amo ang handbook by 11 siguro mga to naman mi mag-prepare. So kana bawi lang gid og tulog unya na lang mi mag Mother's Day daw. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.